Body-body system ang kapulisan o mga traffic enforcers sa Dakbayan sa Talisay at tulong niya sa Piniliay karong Lunes. Ang report ni Femery Dumabo. Kini ang nasabutan sa gihimo nga tigom sa Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority o City TODA ug Talisay City Police. Kini aron parehong mabantayan ang seguridad sa mga tawo katong diha sa mga sakinan gawa sa mga eskwelahan. Sa Domingo pa lang, mamutang na og mga plastic barrier ang City TODA sa gawa sa polling centers ug mga signages nga no parking ug no entry. Samtang ipakatap na usab ang mga pulis. Apan mato di Joy Tumulak, Pangulo sa City TODA, nga mubutar una ang mga sakop sa City TODA una sila mag-duty atol sa Piniliay. Atol gid niya sa pagbukas sa polling center sa alas 6 sa buntag. Magbilin sad mi og mga personnel ngari sa ato ang mga kadalanan pero skeletal lang mi. And then ang gi-priority ra namo ang mga eskwelahan. Samtang ang mga pulis di lang sa mga polling places ipakatap, kundi lakip na sa mga laaganan sama sa kabaybayunan o dagat. Ilabi na nga sunod semana, long weekend man. Natay team ang ato ang QRT nato mo na ato ang gipang deploy pod sa other areas concern nato nga mga areas aside sa mga polling centers. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.